NUMERO UNO DYHB Cebu NUMBER ONE DYRI ILOILO NUMBER ONE DXDC Davao NUMBER ONE DXRZ Zabuanga NUMBER ONE DXCC Cagayan de Oro NUMBER ONE DYHB Bacolod NUMBER ONE sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan. Sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number one. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number one. Tiyensan, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, Pinakamaraming Himpilan, Naga, Baguio, Dagupan, Vigan, Lucena, Kawaya, Legaspi, Masbate, Ormo, Kota Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas, at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kamit-ngit, o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katauhan? sa relihiyon o tinuhuan, uguban pang mga suliran, unsay mga hinungda na ining tanan, tungod ni ini na himugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasa. Tulumanon nga muayag, mubat-bat, o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoan, Silbert Dunduyano alias Beritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw Lunes hangtod Sabado, sumay so, alas 6.30 imedya, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2 imedya, ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya na ang tulumanon, lamdag sa kahitasan, uban gihapon ni ining ubus ninyong alagad sumuong tulumanon, Silbert Don Duiano, Senior alias Beridas. Okay. Ang atong hisgutan karon ang issue may labot na sa kanang capital punishment o death penalty. Kay mo open ang nahimong issue ganina no sa atong tulumanon no sa buntag diri sa Armen Dipolog ang straight to the point no sa atong manager no ang midumala dumala gyud sa maong ah uh, no straight to the point ang mm, atong manager og ang gisgutan kining mahitungod sa death penalty o capital punishment O gani ni salmut mumputa kaganina og niining higayon na karon atong uh, i-expound pag-ayo ang atong gisalmot ganina sa Maung Tulumanon. Okay. Ang atong baruganan, no, nining ining uh, death penalty, adunay duha ka unsa ni? Eh, duha ka punto. Uh, ang unang punto kanang gitawag nato og personal nga baruganan. O, oh, kaugalingon rang nga baruganan ni Veritas. O, ang ikaduha, kaya nang hiniusang nga baruganan sa simbahan. Hmm. Ato na iklaro, duha ka faktor ang ang inyong madungog. Personal o official. Mayon gitag-official baruganan sa atong simbahan. Now, personally, ako maingon, kining capital punishment o death penalty no sa akong pagkatao lang kung pananglit no kung pananglit walay dios nga naglantaw na to walay dios nga naghatag og balaod na to hmm. ako sa akong kaugalingon personally mooyon ko aning death penalty sa tao o atong usbo, no? Kung walay Dios nga galantaw na to, o walay Dios nga gahatag o kasuguan o balaod na to, personally, ako mauyon aning capital punishment o death penalty nga himuon sa tao. Nga himuong balaod sa gobyerno sa tao. Pero, kay nagtuo man ko nga naay Diyos, ug nagtuupo ko nga ang Dios adunay balaod nga iyang gipadayag kanang naa sa Biblia maong nga uh, akong kanon isakripisyo ang akong personal nga gusto but pa sabot dili nako tagaan o dakong bili o importansya ang akong personal nga gusto kay naa po dia sa Proverbio Kapitulo 3 hmm? Proverbio Kapitulo 3 Versikulo 5 Proverbs Chapter 3 Verse 5 Nga Gi Discourage ta hmm. Gi Kuan ta ba Gi auhag ta nga Dili ta magsalig sa atong Tauhanon O kinaugalingon nga Panghuna-huna lang o kinaugalingon ra nga pangagpas. Ngano na tungod kay ang tao god do na manggoy ka ng gitawag na pagka impure, but pa sabot. na gud siya ka ng gitawag na ito o pagkadili husto o kanang gitawag na pagka mahugaw. Hmm? nga nung maingon anak? ta ana? Kay sa atong teolohiya gitudloan man ta. Nga ang tao aduna na nay nasambog kaniya nga dili maayo. Di ba ang termino sa teolohiya nato anak, kanang kanang concupiscence. Kanang concupiscence atong teolohiya na anak sa katikismo nga human makasala ang una natong ginikanan kanang gihulagway sa Hineses May tungha dayon ng kanang gitawag na to og uh, original sin mo no? dayon apil pod kanang gitawag na tug concupiscence unsa man ang concupiscence kanang ang tao duna na pagka sa dili mao o sa sayop ba body pa sabot gasagol na ning naa na to kining atong pagbati gasagol na Mahimong naagha agha maayo, labi na kung ang sanctifying grace mabalik diri na to, na maupunay mo palihok na to sa pagbuhat og maayo, pero naamang good po ng concupiscence, kanang inclination na to sa mga dili maayo. Para sa addiction. O, oh, di ba? Kanang uh, ganahan ta o eh, usag ka pagkaon nga eh, dili na galit ta maglimit eh patuyang yon mahulog na hinuon nga kanang nasubra na O, wa na tay saktong kontrol. O, na sa ato pa naa na tay kana kaning magpataka lang da O, dili ta magka tunong yon sa insakto mahimong magka mahimong pong dili sa ato pa naa na tay impurities nya kaning impurities duha man eh. Appeal na ng biological. Hmm, Para sa anang, nga mang... babae raman o lalaki unta ang gihimo sa Dios. Si Adan raman og iba, no? kanang gihulagway sa creation. Pero karon mo, tingala man ...anong naamay, usahay masaypan galing na itong third sex. No, masaypan na ito. No, actually, walay third sex, pero tungod sa maong mga impurities, appeal na ng biological, o oh, emotional impurities mo nang naay mga ingon ana mo nang mga igsuon nga na biktima ng homosexuality hmm. mga apan hmm. so mo na nga sa akong kaugalingon isip tao nga nakahibalo ko ana nga kinahanglan dili gyud ko magsalig sa akong kaugalingon o tawhanong pagbati o tawhanon lang nga panghunahuna o pamalansi sa ato pa sa lagda sa maayong pangisip kinahanglan mo mo kuanta mo padulta o og kanang makasandig ta makapalaban ta niya nga makaingon ta nga sakto ba ni akong desisyon sakto ba ni akong buhaton ah, uh, mo palaban ta wa may laing nga uh, himuon natong dangpanan kung malibog na ta dili kay ta kasigurado sa atong mga pangagpas Wa tay laing dangpan mao ang gabuhat ni ining kalibutan o gabuhat nato mismo ang Dios. Kay sa lagda pod sa maayo nga pangisip, hmm? Kinahanglan gyud ta mo paduol niya. Dili gyud ta magsalig sa atong kaugalingon lang na pamalansi huna -huna. nga pamalansi o panghuna-huna ngano man. Kay sa lagda sa maayo gyud nga pangkwintada ba? Pamalansi kung sigurista ta. Timan an nato nga ang labing nasayod, sayud, hmm, labing nasayod, unsaon un pag kinabuhi ni ining kalibutan nga atong gitindugan, atong gipuyan, syempre, ang Diyos rapod mismo nga, gagama, oh, gabuhat aning atong gitindugan o gipuyan. o oh, ang Diyos. Nga naman, kay gagama aning kalibutan. So siya rapoy na saon pag kinabuhi na ining kalibutan nga iyang gigama. Kitang tao, watay kasayuran. Mahimong makaunahon nata nga matunong rapod, mainsakto rapod, pero dili garantiya nga naman sa ato ng giingon tungod na sa atong mga impurities. Dili manggunta Diyos. Mao nga gibawal ng magsaligtas sa atong tawhanon o kanang gitawag sa ining list o private interpretation. O, oh, uh, kinaugalingon ra nga pang huna-huna. No, kitang tao, dili man yun takasalig. Sa atong kogalingon kung wala ang Diyos, nga maoy mugiya na to. Niya, may man, i-reveal man ang Diyos. Klaro man yun na. Ngayon ka ng pagpatay, na oh, sa napulo kasugo ang yang divine law klaro kay na sa Exodo 20 thou shall not kill ayaw pagpatay nga man tungod kay ang Dios mao may tag-iya sa kinabuhi buot ipasabot siya rapod maoy may katungod muhunos o mupatay kaysa may tag-iya. kita wala tay katungod ngano man dili man kita moy owner of life mo na nga ang balaod sa Ginoo nato thou shall not kill pero naa ni siya exception pod sa atong teolohiya kanang kana galing makapatay ta pero dili gyud ingon tinuyuan for example self defense dili lang nako na, na explain og ayo kay uh, ma kabsantas sa uh, oras dili pa na to ma-establish pag-ayo ang barugana na to, no? Okay. Ang self-defense exception na siya, no? Kanang magkapatay ba nga dili tunuyuan tungod lang sa nanalipod na, na, ta sa kinabuhi. Oh. Pero kanang tinuyuan yod, bawala na. Hmm? Dayon kana pong sa kaso sa atong mga military, defense man na, na si po na, natay kana pung topic pun anak dilisan sana to isgutan kay dili po ko expert anang sa mahitungod sa atong mga military pero naa na siya explanation pun anak hmm. pero mao na no nga ang balaod sa Dios Thou should not kill mao na nga kanang pagpatay iya ra na sa Dios mao bitaw nga sa di ba ato namang gihisgutan diri nga sa daang kasabutan gihulagway sa Dios po ng death penalty 'di ba? Sa daang kasabutan. Kay ang ang mga tao, iya man pong gisugo nga o iya man gi chana, gi pahuna-huna sa iyang daang katauhan nga kana galing mulapas ka sa adlong sa ilang balaod ni adto, batuon ka hangtod mamatay. So na ay death penalty. Onya bisan gani sa bagong testamento sa Roman 6.23, niingon po si San Pablo, nga ang wages of sin is death. Oh. Ang bayad sa pagpakasala, maong kamatayon. So, kung ingon galitag tag Biblia, now, theologically, in e general na ito, naagyan ang death penalty. Wages of sin is kanabang death. Ang bayad sa pagpakasala, maong kamatayon. Pero kinsa man ang mupakanaog og death penalty. Sa ato nang giingon ang Dios rapod dili ang tao. Kay nganu man nganong ang Dios may makahimo og death penalty? O makabuot, makapatay, muhuno sa kinabuhi tungod kay siya may tag-iya nato. Siya may tag-iya sa atong kinabuhi mao nga siya rapod maoy may katungod mupatay. Di ba? Dili taka ka, lita ka ingon. Ah, ginoo. You know. Ah, nag-ingon ka na mo, thou shall not kill. Pero nga naman lagi nga, pwede man na nimo mo mahimo. Ang tubag, pwede niya mahimo kay siya man. Naaman siya'y authority. Naaman siya'y gahom sa paghimo ana tungod kay siya may tag-iya na to. Kita, oy Dili man kita mo itagyas kinabuhi. So, wak tayo katungod. Wak tayo katungod, mauna nga, thou shall not kill. Pero kung tanaw na to sa daang kasabutan nga kadtong harian nila ni David nga mupatay sila makig-away tungod kay mo mapudtoy ilang era sa ilang panahon nga ang Dios ga tugot po nila ana kay ang daang kasabutan god ingon ato man ang paghulagway but put po sabot naa silay authority to do o naa silay authority nga mupatay sila sa ilang mga kaaway Tungod kay mo man po instruction dito sa ilang panahon sa Old Covenant nga gihulag mo matas mata sa mata ipon sa ipon kana galing mo lapas ka sa adlong ipapahulay batuon ka hangtod mamatay. Pero pag abot god sa Bagong Testamento gi revise man god sa Ginoo. Mao ni gibasihan sa simbahan nganong ni supag ang simbahan og death penalty sa tao tungod kay pag anhigod ni Kristo, na amang gud siya giribays. Paundangan mong kinaraan nga sistema sa pagsumpo sa kadautan. Oo. Oh. Diba? oh, ang formula, magbuhat yung tag-formula. Kaya di sa mathematics, mong sulbad tag-problema na may formula, Diba? ba? ni, ang formula sa daang kasabutan, ngipon sa ngipon, mata sa mata motong itong patay. Oo. oh. Unya, sa bagong kasabutan, lahi naman ang formula. Bunon kag bato balusan og pan. Tanawa, di ba lahi? Sa karaan, dili ingon ana. Kung bunon kag bato, balusan po ni bato. Di ba? <laughs> di ba? nga, patay yun. Hmm. So mauna nga kung naapatay style ron nga ingon ana nga kita gyud moy mangunay paghuno sa si kinabuhi kita gyud mangingamot atong atong ng balaod atong ibutang sa atong mga kamot ng katungod sa Dios akana dili na na siya new covenant nga sistema o pamagi. kinaraan gihapon na aw kung gusto tag kinaraan aw parayon ta ana og maoro ni nakita na to, ron sa atong uh, bagong mo mo mulingkod sa pagka presidente kurat po ni siya karisma kay daghan po ang nakadaig anang iyang style well sa ako nang giingon kung wala pa lang untay dios a ah, kay ko ana <laughs> uyon kay ko ana og ang kinabuhi diri ras kalibutan amo uyon kay ko ana kay pagproteher ko na no? no parang mawala ning mga badlungon ah, pamatyo na parang ang mabilin mga butan ra gyud pero dili manggod kana moy atong dili manggod ingon ana ra ang atong pagtuo kining atong pagtuo nga kining atong kinabuhi sa kalibutan temporal man dili man nga kinir na may life after death na amantay soul na amantay kalag nga mga tubang unya sa Dios niya ang basihan ra pag pangatubang ang hukom bala or rabagid pud niya di ba <laughs> oh now timan an biya na nato nga of course kining kamatayon dili man nato kadlukan <laughs> pero kanang kamatayon nga kabubuton sa Dios kung kwao na sa Dios yan ay magbuot dili kita may magbuot di ba dili kita may magbuot eh kanang Inanina, ang atong baruganan mo ni si Veritas na ni sa akong personal o sa opisyal, kanang baruganan simbahan no si mu, uh, muuyon sa death penalty nga iya sa Dios pero musupak si anang death penalty nga iya sa tao hmm. pero kung mayon ka nga Veritas nga ano man lagi parahon nila ni David mupatay man sa silang kundra oh, na amuntos daang kasabutan. Unya ang formulas daang kasabutan, gitugot mana, na. Inana man ilang formula. An ay puran ay. O, ganang sa ato mga egsoong muslim, murag na po na. O, ina ang teaching nila anak. Kay, dili man, ang bawal sa ilan nang sila may mag-una. pero unhan sila, ah, mupatay na sila. O, ina na. O, nanay pattern po na, anak, anggid-anggid na sa old covenant, sa daang sistema, sa old kena abang insa ni formula pero sa formula god nga gitudlo ni Kristo dili lagi ang nana <laughs> dili ang nana Lisud ning kuan lisud ning gitudlo ni Kristo pero naa ni siya gahom na ko na may facebook paminaw na tong katong tuloban noon uh, gahapon ato sa lamdag ako ning eksplikar ang formula ni Kristo kining eksplikar ni Pablo na sa Romans 12:21 nga overcome evil with good. Dag-o na to ang kadautan pinagis maayo. Sa mubo nga pulong ana o mubo nga mga litra o patra ka letra na gugma o love sa in English. Unya kana nga love gitawag nag unconditional. Nganong unconditional ang love sa Ginoo tungod kay bisan pag-unsa kadautan nimo dili gyud ka balusan o gadautan. Balusan juga ka o hapon, gihapon. Malisod. non-violence ni. Kita mo itong example nga gidakops si Kristo. Nga dipinsahan siya ni, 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 Pedro og kanang uh, armas nga pangdugoon. Panghono sa si kinabuhis tao. Di ba balibad si Kristo? oh, may balibad si Kristo? nganu man? kay ang pamaagi ang formula nga gitudlo ni Kristo sa bagong testamento dili ingon ana nga gira. Naagi gira pero ang pakigira nga iyang gusto makigira ta nga kanang ang atong hinagiban gugma. Love. Malisod. Pero kung namina mo ito kagahapon sa itong programa, ako po ning impartial, ako ning giexplikar. Unsa nang hinagiban nga gugma o love. No, kung nakapamina mo sa atong programa kagahapon ako man ning explain Sa ako nang giingon no, personally kung walay Dios, mouyon ko sa death penalty sa tao. Pero koy kay naa mong goy Dios, nya bisa unsa og balibali ang Dios ra man makahatag o makapakanaog og death penalty. Unya lain pang punto, diri sa yuta God ang spokesman sa Dios, dili man gobyerno sa tao. Simbahan man. Basahan ninyo, Mateo 18.17 Mateo 18.17 Kung dunay mga kalibog, unsay insakto, unsay dili, unsay giingon ni Kristo, adto sa simbahan. Pagpangutan na mo sa simbahan, unsay usto, unsay dili. Kung dili mo maminaw sa simbahan, isipon mong magkasasala o cobradores buis. Ang cobradores buis may ilang terminology sa unas makasasala kay katong ilang cobrador god sa buis sa una, kawatan man. Mo ilang term sa mga makasasala. dili kuno ta maminaw sa iyang spokesman dere ta ang simbahan isipon tang makasasala. Mo so ang protokol aning magdesisyon ta dili atong kaugalingon. Dili gali ang gobyerno sa tao, ang gobyerno nga insakto unta gyud kung Diyos nun no, ang usa ka guberno maminaw sa simbahan. O niya, man siguro mo nga, ah, na may separation between the church and state pitaw, na ay separation sa pagdumala. Pero, dili healthy ang usa ka guberno sa tao nga dili maminaw sa mga moral teachers. Kay kung maghisgot galig morality, dili na expertise sa guberno sa tao. Iya lang na sa simbahan, nya ang simbahan ging harian sa Dios diri kanang gobyerno gali sa tao tinugutan na na sa Diyos. Yan na pa sa buhat singko nga kung ang balaod ko sa tao musupak sa balaod sa Diyos, ang mga kristyano palabihon nga mutuman yun sa balaod sa Diyos, dili ng balaod sa tao. Nabi to ito'y nadunggan na ako kaganina nga, niingon nga. Ah, naamon tayo balaod sa tao, tumanon po ng balaod sa tao. T tumanon ba yan na? Pero how? Pero lahi na po ng muingunta nga, kung ang balaod sa, to, sa tao masupak sa balaod sa Diyos, lahi na po na. <laughs> Di ba? Asa may mong pili yun ha? Balaod sa tao o balaod sa Diyos? Now, naamaw now katungod nga, palabi sa balaod sa tao. Pero si Veritas, nili ko. nili ko. Ang akong baruganan, bahala ng patyon ko, basta dili ma magulang Diyos na ko. Mm -mm. Kay kining musugot ang sa dili mamatay man ta tanan. Mamatay <laughs> ta tanan. Oo. Ang ako nga ang nga mamatay ta nga, adunay kalipay ang Dios. Hm? Kanus aman malipay ang Dios. Naa sa Ezekiel 33 verse 11. Hm. Ezekiel 33 verse 11 nga ang Dios dili malipay sa kamatayon sa usak ka makasasala malipay ang Dios nga sa dili pa mamatay ang usa ka mga kasasala, mabag-o siya. Unya ang muhaom -um ana nga bersikulo kana ragyong baruganan nga gitudlo sa si mga pari. Nga ang death penalty atong ipapa sa Dios. Muingon ang mga pari nga Ginoo wala mo pug kagasulti na mo ron nga among ihawon ng mga gahig ulo. Unya ang among hukmanan diri syuta di ra ba mi kasigurado kay usahay masipyat may kay di man mi parehas nimo ikaw kay sigurado gyud ikaw gyud maghukom ikaw nga huwis di gyud masipyat mao nang ikaw, ikaw ray ra silot og dead penalty imo ra na mo na ang simbahan ni supak og death penalty sa tao. kay ang simbahan mo ra kung ang Dios mismo gyud mangunay anang dead penalty ya kanus ama na sa adlaw sa paghukom sa adlaw sa paghukom mao biblical analysis unya na arabasa na pulo kasugo pod honor your father and your mother. Na monang mga bata mutuos ginikanan. O niya, spiritually, ang atong mga amahan, atong mga ginikanan mo nang mga pare, atong santo papa. So kinahanglan, kung obedient ang mga anak sa simbahan, maminaw kita sa atong mga ginikanan. Kung dili ta maminaw sa itong ginikanan, but masabot disobedient ta. Mayo na to nga disobedient ta. Gusto na to ato ang gusto, ang gusto sa Diyos, ang gusto sa itong ginikanan dili. Well, ato ning ipadayo nung mapuhon, kawa ng tegong panahon. Okay, sa na lang sa atong uh, mahal nga inahan, Mother Mary, mga kinagkuan sa atong simbahan, sa atong uh, talahurong obispo, usab sa mga kaparian, Kini ang ubus ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Lood, dog Espiritu Ilumba, sa tanan diri, uban na sa atong manager, Hangtod Sunod Higayon, sa ngalan sa amahan, sa anak, sa si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ubisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katauhan, sa relihiyon o tinuhuan, uguban pang mga suliran, unsay mga hinungda na ining tanan. Tungod ni ini na himugso na tao kining tulumanon. LAMDAG SA TULUMANON NGA MUAYAG MUBATBAT UG MUTUBAG NA INING TANAN UBA NA INING INYONG SULOGOON SILVER DUNDUYANO ALIAS Veritas. LAMDAG SA KAHITASAN LAMDAG SA KAHITASAN ANG MAONG TULUMANON INYONG MADUNGOG MADAGADLAW LUNES HANGTOD SABADO SA ALAS AIS IMEDYA ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa habot. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.